Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong adlaw. Gikan sa lawak balitaanan sa Star Radio Tayasan nga maoy tinumdaan sa mga labas ug tinud-anay nga mga balita. Matag karon ug unya. Kini si Handos 7 para sa Handos Balita. Alang sa dugang detalye at tangi karong Lunes, Oktubre 9 sa Handos Balita sa may alas 7 hangtod alas 8:30 sa butag. Gikan sa lawak balitaan sa Star Radio, kini si Handos 7 reporting.